Usa ka lalaking sextortionist nadakpan atol sa entrapment operation sa Regional Anti-Cybercrime Unit. Kinihuman mi blackmail sa iyang kanhi hinigugma nga i-post ang gihimo nilang sex video kung dili mosugot sa gusto niyang mahitabo. Nasayran nga gibuwagan sa biktima ang iyang hinigugma gumikan sa pagpanagmal niini kaniya. Aniya ang report. Bisan og balik-balik nang mipahimangno ang mga otoridad nga likayan ang paghimo og mga butang nga basulan sa kauwahian ilabi na sa mga magpartner aduna gyud gihapoy masugamang. Sama na lang nining 20 anyos nga tinun-an nga nadakpan atol sa entrapment sa Regional Anti-Cybercrime Unit 7. Gireklamo siya sa iyang kanhi hinigugma tungod sa pagpanghulga nga i-post sa social media ang ilang sex video kung dili mosugot nga mohimo silang naandang pagabuhaton. Nakipagkita yun, gusto yun sila nila lalaki, magkita yun sila. So mo to nahitabo ang entrapment operation. So ang ato ni-recover, ang ato ilang mga cellphone, mo to ato ni subject for forensic examination, narito ang ebidensya sa ato ang kuan sa mga cellphone nila. Suma ni Police Lieutenant Colonel Artemio Ricabo, OIC Saraco 7, nga desidido ang pamilya sa biktima nga tinudo ng suspect gumikan sa trauma nga nasinati sa babae. Nasayran nga gibuwagan sa babae ang lalaki tungod sa pagpanagmal nini. Samtang tambag ni Ricabo nga dili mohimo og mga butang nga siguradong mabutang sa apiki ang usag-usa sama sa pag-record og video sa mga dili angayang pagabuhaton. Sa mga lovers nga hilig sa video para di ta ma-love scam, avoid na lang yun ng mga documentation. Diba? Mura kaya ako ikatambag para labi na sa mga babae bantay-bantay gid mo kay kamo gi number 1 nga biktima ani mga love scam. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.